Pari sa Davao, mihimakak nga iyang gidepensahan si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa gingong pagpamalikas ni ini kang Pope Francis. Matod sa Cura Paroko sa Sacred Heart of Jesus Parish nga si Monsignor Paul Quizon nga naapil ang iyang pangan sa mga artikulo nga nigawas online nga daw iyang gidepensahan si Duterte. Sa usa ka article ang migawas online hinabi sa misuwat sa maong article si Monsignor Quizon ug daw gidepensaan niya si Duterte. Giklaro sa Pari nga wala pa siya nakatan-aw o nakakita sa video sa giingong pagpamalikas ni Duterte kang Pope Francis. Si Monsignor Quizon nga nailang higala ni Duterte mingon nga dili na niya kinahanglan nga depensaan si Duterte tungod kay kaya na niini, kaya ra kaayo kini sa mayor.